Bek, mga giring judo. Puros mo mga isog ha. Shh, bek, pamunalan mo na horog luwag rong giringa mo. Kara oh. Buta. Pangatos babaw ka. Pangatos babaw. Usa oh. Hindi na palupig. Mek. But. Kara kay mustanan ha. Usa hawa. Mik! Dumot kang bata, Mik! Kasi usa, oh. Sige. Sige mo diha. Okay, pag-ubat mo diha. Sarap sa Mik! Mik! Sige, inisog buta. Nangga ra ba ka? Musa. Mik! Lagot ko buta, Mik! Lagot kasi daw. Lagot kasi oh. Lagot sa ako na lang kadiha oh. Dumot man sa siyang butan sa ako na. Mik! Ano sa? Buta! Ngaw. Katug sa mo niya, mahaw. Katug sa. Luto patay sudano, patay pamahaw, katug sa buta.